Lana kay Diyos na. Yung panuway, oh. Maupay pagbigwis, maupay pagkaon. Ano ba ang imong tungoy, bukad-bukad? Grabe, yalas mo siya mga on. Mas na. Uy. Ganto imong nakaon. Tulo ka bragada. Mangayo na pagtakuan kada kita. 5. 5. Na magkita na sad, 5 na sad. Manibang na kong kwarta. Labag. Tagaan ta kag permit tag Jace basta makakalibang na ko. Dadus lang na ba? Wala. Sige naman wala eh. Panugas ito plato sa mga karinderya pagkabok. Ano nasulan ka. Lekay.